Kini ang Atraka Balita 943. Laing nga lokal nga balita. Tungod sa ubay-ubay ng misurrender o mitahan sa mga tao nga gikan sa 8 grupo kaning kitawag og NPA, padulong sa pagbalik sa sabakan sa kamot sa gobyerno. Kahinumduman nga ang lalawigan sa Negros Oriental ubay-ubay na ang mitahan sa kapulisan o kasundaluhan tungod sa rason nga gikapoy na sila dagan palayo o sigin lagtagos kabukiran mao nga sila mitahan sa sabakan sa gobyerno. Sa request nga mahatagan og pondo ang mga katawhan nga kinsa gikan sa 8 grupo nga hatagan kinig ayuda o cash assistance para sa ilang panginabuhian. Gibot yang ni First District Board Member Balinti Titinyap nga aprobado na sa katulong pagbasa og pinal nga pagbasa kagapong adlaw atol sa ilang regular session sa Junta Provincial. Sumala pa ni Board Member Yap nga dunay 1 ka milyon nga pondo para sa cash assistance o ayuda ang gitawag og balik ka loob individual. Sa isa-usab ni Board Member Yap nga wa pa maklaro og pila kabuk ang misurrender nga NPA og tagpila ang ilang financial assistance matag usa. Ania ang iyang pamahayag. Yeah. Number one sa mga unfinished business, katong 1 million nga financial assistance para sa itong mga balik loob individuals. Mga surrender ni sila, ini nga balik sa gobyerno. So, gitagara to sila 1 million. Di na ako masiguro mga pila to total number of individuals, pero 1 million ni budget ani. Okay, so kani siya ihatag ni siya sa personal gyud sa ning surrender. Personal yun hatag sa atong probinsya through the governor. Siguro gaman nila ng program, ceremony ba? Or they might give it confidential kaya basi di sila gusto mabalaan ng mga tawhan ng ni surrender para di po sila initan sila mga kauban. Okay, gawa sa one board kini nga kanang cash assistance o sa pila imahatag siguro sa province. Depende sa daghang mga klase sa assistance mahatag nimo sa province. Depende sa sila napita mga tabangan. Na may mga livelihood projects nga pwede na to mahatag nila. So pwede po kato sila dito. Okay, so napalayang Kini ang Atraka Balita 943. Si Board Member Balinti Titinyap sa unang distrito lalawigan sa Negros Oriental. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.